Andres, may tatay racket mo ah. Puro manin ah. Amin nga mabalin pagkakitaan, sir-sirike mo na. Han kalaw na nagagayt, alisto ka nga bumanang dita. Yeah! Kuna, ramito ka mamin. Alang mo tuladong ka katambay. Kasano nga di pamilya kaon. Oh, buro. Sa kanyayaw, maburburo. Mababakan pa yun. Talaga nagkakadwa kayo pa ya, puro baak. Ay, mapapansin ko kani Ben K ko ah, pumugpogay. Ano tayo sabon mo, Ben? Nay kumin kinis pa tarupam. Champion. Nya? Una yun, Champion nga bar. Oh, Barbaragag, tirupak. igling ka nga talaga. So, idol ka nga eh. Ano kaya mo di photograph kanukan? Talaga lang nga. Talaga lang ah. Nandiyan mo din pampansinin natin. Naunti ka muwang-muwang na, tilupo nga ta. Badugang amumon, Ben. Nagsangat si kayan, natapakal daw to. Yung gaya, madi sa mga nalayaw. Ayan nan. Nilakok kaya mo yun. Naimas kami pinakaluto na kahit mga kwa. Ate kanto nagluto ano kamuno nga pinaimas mo. So, Ben, binayadon data di kuan. Gcash nga lang. Ang mo gigas ko. Ajay lang, kanya ka din ah. Ah. Kaya di ka lagparparami natin makatawi na yun. Iba akgam, din ba pinaraman ng G ko ha? Gay. Sabaw. Para manong pelang ko kanya natin. Nya. Ay, ay bidal ko. Ay kuma sabam, ti maramanan. Wain, kami nagadubungan na masayang mo lang malungto mo lajay. Oy, nya, kasano nga ay? Wain. O sige, ilaan yung to. Sayon to man ilakon. Ngimbingayan da nukan. Oy, sige. Mabalin ka tajay. Si tanagbanog tapos bingayan tapay. Kasabahan na garawd. Sabana. Kasi kamo mo mo sabam, oh. Da. Yan na. Danto pe sa ba libro. Nyati. Dapat pito. Buro kayo dyan. Buro. Ano ti pinamayan nyo di kwa? Turon? Wan, yun na di pananak yaw. Ah, bananak yun. Pananak yaw kunturon. Kiso wala din balay, turon. Sinaba- Ninayon lang ti bananak yun. Yung sinabali dala ti kwa mo iti recipe. Ay, gusto nga ma diya. Yeah! Yan. Talaga, Ben. Surukan kayo pa, itat no, aduti ko ah, madi maumaga di Jay. lakwan nyo no ka. Ay. Numaminsan, banana chips mate. Isa naman. Lalang kang kajay gluto yaw. Uy, ni kom na diya, galip-galipam lang 10 pesos si Pritaw. Bilag mo pa yung mit ah. Uy, bilag pa diya. Ang bilag ka karon na umiinit pa na yung tigurood na. Si Urahim ang aginit sa kanto agaramay. Yan, no kaya yun di bungan te talangitan daw unti iiwa. Wadig tutudunukan. Sige, damagi man. Nakakita ka ti taon nga nabungan na talangit tayo. Dan boy. Diyan o. Ni Ben Moriot eh. Dahil ko yung bungan na talangit. Apay, naglain ka Ben, nagpasam. Nga, eskwela niya. UP Diliman. UP? University. Ah. University of Pinak. Ayun gaman jaw. Kalutudong ka man. Schedule mo na bigat. Awan. Apay ah. Apay, papanan nyo manayin. Pai. May masumurat. Uwin ah, sumurutak. Lalo nung pagkakwartahan nata. Apay, di naman plano mo nga papanan. Kani, igit kalsada. Nalaka tigala. Ano nga man taplang plano mo niya? Bakit tinakaw manatan? Ay, Han. Nabayaga nga nagbaliwin. Ay, nasya Ben, no, nagbalbalo kan ngamin yan, jaw. Pulaw, dapat lakap-kapitan nata, ano kailangan na? Paano mo nga nagbaliw ata mo? Tamot pagtutungtungan nyo ta. Baka igumatang, buro. Balinutang. Utang. Utang ka man ng bigbigat pailaan. Kumatawa ka mo. Gumatang ka? Buro lang aro din, utangin pa eh. Ayun niya, bagay ano, rigat tigla. Agsasawak pailaan mo, di ka pa nagsasaw. Gumatang ka matay. Banglo ni Ben. Isla ko ah. Late, baka nga ko. Nga. Nampap. Amo na nalakom. Tapos na di... Unay mo tinoy, nampupay, nampupay ka pay. Namampap. Ang utom kami na, puro ka siyempre naangot. Noon na ampap, naim imas. Nyamot ti luto na tamay. Ha? Nyamot luto na. Si Kano Yadubom.
Kuin. Ang kape lang ang makisagsagpaw man. Ruscaldo, na yung masata. Ha? Ruscaldo, sabaw-sabaw. Ano, gumatang kayo? Kasagpaw na nga rin doon. May sa kanya, Andres. 30 pesos lang. Sige, Okay. gumatang ka. Kumata ka. Mabili Isa. ng pilay. Nagbasit. Paparesta mo lechurang, pili ka pa ilaan. Mga lakan. Mga Agad mo sa om. Okay. 30. Sige, boy. 30 mo. Naito may bisa tila ako kun eh. Matigbayad data na yung artiniting nga. Hindi ka rin tayo. Konti walang titsurahan natin, guys. Nagkusap ka mo, naglako utang garud ka, ang pagbayad ko. Sige. Dan Andres, ada pagbayad na arte kanyak. Sa itad mo latan. Oh, kwitsta na, umpirang kanya ka. Naggulo kayo mga... Naggulo kayo mga katungtungan. Yung mati naglalakong si Patpay. Naggulo kayo, gumatang kayo, baday. Si Kalo lakwanan. Bagay, utang matoy. Ah, gumatang ka. Kwitsta na, bayad natin na eh. Apay ko nam. Paminduan nagtiningpan. 500. Dapat dapat suklik. 500 plus 500 sa nga rin mo. Pinakadumot na ba? Pautang ka pa, 30. Sabi, naggugulo kayo mga kami nga lalakwan. Sabi, nakasta nga... Ngay. Pinaguyong ka mga lako mo lang karutan, nawuyong kapay. Kamot, sao ka mga kasao. Di na ka pala katungtungan. Kasao ka mga sao. Ben, si Rabo man. Ha? Si Rabo man, si Rab. Maalon kong artata ka nagtakal. Sige, si Rabam, si Rabam. Andres, may tatay racket mo ah. Puro manin ah. Amin nga mabalin pagkakitaan, sir-sir mo na. Kalaw na yung nagagayt, alisto ka nga bumak ng dita. Kuna, ramito ka mamin. Alang mo tuladong ka tambay. Kasano nga di pamilya ka. Oh, buro. Sa kanyayaw, maburburo. Mababakan pa yun. Talaga nagkakadwa kayo pa ya. Puro baak. Ano kami nga kasta-kasta, tatalo kami na eh. Kaya mo kagating ka. Sige. Tama na yun. Ato ka din, Ben. Ito ako malatan, bisa tamam. Talaga mo. Kapagkasta ka. Natingpa talaga rutin. Katawa ka pa lang. Mulmulo. Yung arti mabalinak, nangyayanakan ka na sayaw. Katawa kayo lang katawa. Ang ibahin nyo na eh. Taglakwak pa eh. 30 lang ata. O 30, 30, 90. Dapat lakwak pa na eh. Bak, abon mo pa lang. Ato di pira na Ben, Gcash. Apo, abunwa manin, tagtitrinta lang nga rodin. Sige na ba, baka paano iklakon nin? Baka nung tanapin ni Pakain na. Panag tulat na di balayon, Andres, ta di kong tulat na bayadan na yun. Ta makalako ka pa eh. Ngamin, urayam lang di bayad agad nga duwa. Pumaraw, tamatam, di na pa nagbayad. Huh? Dati mga napuraw kita mga matatan na eh. Tamang ito tsuraan na eh. Kasla dala adik. Takay man lang na eh. Makalakwak pa eh. Oh, sige na eh. Alawatan na pinagkita mo kanya. Pumurpura ulit tamatamaw. Uli mo ng side. Aramidin na kami nga adik ay. Baka ni Ben, adik. Oh, yan, Joe. Uri mamarte ka. Anak ng adik. Rose, talaga. Tayo mga nagpadrag test on the spot. Ibabin ko na madalakad ta. Punta na. Sige ba, muna ang padragtisan. Tapi kayong papanamigay, sumarno kami tulatan. Ben, intan. Baka maunahan ta pa dyan alain ta. Ibak, muna kami. Napay kasi agad nga duwa. Tunggol dati damagay. Agapurada nga agawid. Ben, tandaan ita dyan ha. Baglaan ta na lang ka nga palusot. Ah, Tan. Hindi mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung... Nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay.
Nagkalas mo na dating suka mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay Oh, nagkinis yun, nagsilingin na Kung pa'y makita mo nga lang is nakadagrasa na Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree, sir. Oh, Kita mo na Magmayat buya na dalos ni. nagkinis nga rin na